Naghiusa kagahapong adlaw ang pipila ka mga progresibong grupo sama sa Anak Bayan Southern Mindanao Region. Bagong alyansang Makabayan kun Bayan Southern Mindanao ug kilusang Mayo 1 Southern Mindanao Region sa may Freedom Park, Davao City kagahapon. Mayo 1 subay sa selebrasyon sa 124th Labor Day. Ganito mong sa mga rally nga madunggan sa gobyerno ang panawagan sa katawhan nga paubsan ang presyo sa mga palaliton ug patasan ang sweldo ngadto sa 1,200 pesos. Sumala pa kang Anak Bayan SMR Chairperson Fauzia Giani nga nagkabugat matod pa ang kalisod sa mga trabahante labi na nga dili na igo ang sweldo sa pangadlaw-adlaw nga panginabuhian. Dugang ni Giani nga kinitungod sa dugang nga 12% value added tax kun VAT ug excise taxes sa mga panginahanglanon rason nga nagkalisod og samot ang mga Pilipino. Og alayon gihapon sa lihok protesta kagahapon, hino nagmalampuson ang maong aktibidad gikan sa mga progresibong grupo sa may Freedom Park. Kung asa panawagan nila ang pipila sab niini kasama ang sahod itaas, presyo ibaba. Subay gihapon sa Labor Day or adlaw sa mga mamumuo. Sa interview sa DXDCRM Davao kang Police Lieutenant Jerex Kagurol, balay-balinawon kung generally peaceful ang maong rally, gumikan matod pa peace-loving ang dakbayan. Pinagi sa tarong nga pakigpulong sa mga rallyista mamahimong hapsay ang pagpanawagan sa maong mga individual ngadto sa lokal ug nasyonal nga gobyerno. Dugang ni Kagurol nga hugot sab nilang gipatuman ang culture of security sama sa pagdili sa paggamit ingon man pagdala sa mga backpack, non-transparent water bottle ug uban pang mga hinagiban. Ato paminawon ang nahimong interview sa DXDC kang Police Lieutenant Jerex Kagurol. Both side ang mong ginatan-aw nga among gidipinsahan si realista o ang bystander both side nga kung kisay ginaprevent mo kung tanaw na mo nga risk ka sa rally amo ang gina-imbitahan ina-interview kung unsa manggaling ang iyang katuyuan nganong naa siya diha. Gani luyo sa kusog nga bundak sa ulan, gipadayon gihapon sa maong grupo ang pagpadayag sa ilang mga mulo ngadto sa gobyerno, kauban ang hugot nga seguridad sa dakbayan alang sa tarong ug hapsay nga katikaran sa palibot.